Ang dalan sa krus. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagkatigom kitang tanan, usa ka katilingban nga nagkahigugmaay ug nag-alagad nga mga tinun-an, aron pagsaulog ug pagpanaw uban sa atong Diosnong magtutudlo latas sa sigpit nga agianan, nga nagpadulong sa kinabuhi, ang dalan sa krus. Ang pagkatinun-an ni Kristo nagkahulugan og pagpas-an sa atong kaugalingong krus ug pagsunod kaniya padulong sa Jerusalem, diin moantos siya pag-ayo ug ilansang sa krus ug mamatay. Apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya diha sa himaya. Ang pagapadulngan sa atong magtutudlo mauusab ang atong kaugalingong pagadulngan. Nasayod kita nga ang bili sa pagkatinun-an mahal gayud kaayo ug naglakip sa pagkamatay diha sa atong kaugalingon. Ang pagpakawala sa atong kaugalingon diha kaniya aron kita makakaplag og bag-ong kinabuhi. Karon atong awiton ang awit sa pagsugod. Diyos mo, Mag-ampo kita nga hatagan unta kita og kaisog sa pagsunod ni Kristo. Mahigugmaong Amahan, ang imong anak si Hesu Kristo nag-antos alang kanamo ug nagbilin og mga panig-ingnan aron kami mosunod sa iyang mga lakang. Gipas-an niya ang among mga kasal-anan, nagpalansang sa kahoy sa krus, aron pinaagi sa iyang mga samad, mahatagan kami og kahupayan ug kaluwasan sa among mga kasal-anan, aron makapuyo kami sa kinabuhi nga matarong. Dasiga kami pinaagi sa iyang gugma, agaka kami pinaagi sa iyang panig-ingnan, tabangi kami paglakaw sa dalan sa krus, tungod kay buot kami mosunod kaniya subay sa sigpit nga dalan paingon sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa iyang ngalan nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Unang istasyon, ang katapusang panihapon. Nagasimba o nagadaig kami kanimo o Kristo. ay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Pasa. Unya, gikuha ni Jesus ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug miingon, dawata kini ug bahina ninyo kay sultian ko kamo nga sukad karon dili na ko minom nining bino hangtod moabot ang gingarian sa Dios. Unya, gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya, gipikas-pikas niya ug gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios.
gihatag niya kini kanila ug miingon siya, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios, timaan sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Pamalandong. Magpasalamat kita sa Ginoo tungod sa dakong gasa sa Eucharistia. Wala siya'y gihikaw kanatong tanan. Pinaagi sa iyang kamatayon diya sa krus. Gitapos niya ang iyang kinabuhi o gihatag niya ang iyang kaugalingon kanato ingog pagkaon. Diya sa Eucharistia, gituman ni Jesus ang iyang pag-alagad sa paghatag og kainit ug kahayag. Nagaampo siya nga walay hunong alang kanatong tanan. Dinhi lamang nato masabtan ang kahulugan sa Emmanuel, Dios uban kanato. Moadto kita kang Hesus ug mopuyo diya kaniya. Pagampo. Ginoong Hesukristo nga nagapuyo uban kanamo. Nangamuyo kami niining sakramento sa imong lawas ug dugo. Himua nga pinaagi sa pag-ambit namo sa imong kinabuhi nga gimantala niining pan ug bino, makahalad unta kami ngadto sa among Amahan sa langit ug usa ka gugmang tiunay. Makahalad usab unta kami ngadto sa among mga kaigsuonan ug kinabuhing puno sa pag-alagad, sakripisyo ug gugma alang sa kabulahanan sa imong gingharian. Ikaw ang nagapuyo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang ikaduhang istasyon, ang pag-antos dito sa tanaman. Nagasimba o nagadaig kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa. Milakaw si Jesus ug ingon sa iyang nabatasan, miadto siya sa bungtod sa Olibo. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa niabot na siya didto, miingon siya kanila, pag-ampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. Ngunya, mipahilayo siya kanila sa gilay-on nga maabot sa paglabay og bato. Ug miluhod siya ug nagampo. Amahan, mingon siya, kung buot ka, kuha kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot kundi ang imo maoy matuman. May mga anghel nga mitunga gikan sa langit ug milig-on kaniya. Ug samtang nag-antos siya sa hilabiyang kasakit, nagampo siya sa labi pa ka mainiton gayud. Nangahulog sa yuta ang iyang singot ingon sa dagkong tulo sa dugo. Pamalandong, sa atong kinabuhi, usahay moabot ang panahon sa mga pagsulay ug mga kasakit nga maoy makapatulo sa atong mga luwa ug makapahuyang sa atong pagtuo. Ginoo, lig-una kami kun mahimo kuhaa kining kupa sa among pagduwa-duwa. Amahan, dili ang among kabubuton
kundili ang imo mao'y matuman. Tudloi kami pagsunod sama sa gibuhat ni Kristo didto sa tanaman sa Getsemani. Hatagi kami og kaisog sa pagdawat sa tanang mga kahadlok ug kalisang nga iyang giantos niadtong mga taknaa. Sama kang Hesus, ang Dios tong magtutudlo, kinahanglan moagi kita sa daghang mga pag-antos ug mga pagsulay aron kita makasulod sa himaya. Pagampo. Ginoong Dios, among mahigugmaong Amahan, sa panahon nga musangpit kami kanimo, diya sa among mga kalisod, kaguol ug mga kasakit. Hinumdumi kung giunsa usab sa imong anak sa pagtawag kanimo diya sa iyang kasakit ug kamatayon. Ayaw itugot nga magpadayon kami sa pagmahay sa among mga kasakitan. Apan lig-una kami diya sa pagtuo nga ikaw makita namo diya sa among mga kasakit. Ingon aman diya sa among mga kalipay, ug nga ikaw nahigugma kanamo pinaagi kaniya kinsa nagpakita kanamo sa imong gugma. Si Kristo among Ginoo. Amen. Mahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa mga katuigan nga tanan. Amen.